15 ka pulis gi-ambush sa Polomolok South, Cotabato. Atong sano ng detalye niini sa live report ni Abby Caballero. Abby. Sara, 15 ka pulis nga sakay sa tulo ka patrol car gi-ambush sa usa ka sitio sa Polomolok South, Cotabato. Tungod sa hitabo, suspendido una ang klase sa lugar. Makitaan kining mga patrol car sa Polomolok Municipal Police Station nga nakaparking kilid sa dalan sa sitio Amgoo, Barangay Landan sa Polomolok. Taod-taod madungga na ang buto-buto sa pusil. Kinimatod pa ang nahitabong pagpang-ambush ngadto sa kapulisan alas 10 sa buntag niadtong Biyernes. Tulumatod pa ka patrol car ang anaa sa lugar asa sakay ang anaa sa 15 ka mga pulis. Suwerteng walay nasamdan kanila. Una ang nahitabong pagpang-ambush, nagsilbi matod pa og warrant of arrest ang otoridad alas 5 sa buntag sa samang adlaw. Batok sa usa ka Kim Gulili nga dunay kasong frustrated murder. Malampuso nila kining nadala sa prisuhan. Apan pipila lang ka oras ang milabay, nakadawat sila og impormasyon nga nagpabuto og pusilang uyuan sa dinakpan nga si Bel Macantal. Dihang ilang gisuta, wala pa sila makaabot sa panimalay ni Macantal, pipila ka armadong lalaki ang mipaulan kanila og bala sa pusil. Si Bel Macantal po, may standing warrant of arrest din po ito, murder, frustrated murder, at saka arson. Kaya nag-relaunch po tayo ng operation para po makuha po natin siya. And then nga po, while paakyat po yung tropa sa taas, nagkaroon po ng ambush. Samtang sumala sa kapitan sa Barangay Landan, usa ka eskwelahan nga duol sa nahitabuan ang misuspinde una sa ilang klase. Apektuhan yun ang labi na ang ato ang mga estudyante. Kay simpre hadlok man sila mag-eskwela na tungod atong hitabo. So maapektuhan yun. Nabalakasab ang ubang residente. Hadlok na pod. Ay basin madamay pod ta dito. Sa karon padayon pang ginapangita sa kapulisan ang nakaikyas nga si Macantal ug padayon sab ang ilang clearing operation sa lugar. Sara, sumala sa kapulisan ingon man sa mga opisyal sa barangay, luwas daw gihapon ang ilang lugar tungod matod pa isolated case ang hitabo. Sara. Okay, dagang salamat, Abby Caballero.